Ay, abaw ka nami, sang duyan. Nga duyan lang tani. Kung wala ka problema, tido. Wala lang ino. Welcome, kit mo sa akong YouTube channel. Ari naman ka mo diri, kundi ari naman ka walay pulos, walay kasiguraduhan, walay paatuan nga YouTube channel nga ilong G. Diri naman ta, ang atong buhaton subong, hindi kita magtagalog. Intindi ayan ang iban, hindi kita magtagalog. Siyempre, halo-haloon talaga ang Tagalog kag Ilonggo, no? Oh. Aton buhaton subong kundi mamukbang kita. What? Kita nyo ini, amo ni siya tong gatubo sa kanan. Di nga! Sa kanal. Amoy ini nang gatubo sa mga kanal. Areo, kita nyo na eh. Wow! Yan. Dali lang. Muning gatubo sa mga kanal. Gipang kuha ko kagayna. Dumduman nyo tong sa Thailand. Lahaw nga ginakaon. Bisan ano lang. Yara chinilas. May tai ka kalbaw. Mga ipot. Ano pa da? Mga badya. Ano talaga ginakaon ano? Grabe na siya. Kaya nga ako. Narilanganay eh. Kaunon ko subong ari lanay ning halin sa kanal nga ano nga dahon daw, pero ang iban sini ginabulong ini sa high blood. Kung may high blood ka pwede ka kaon sini kay ako lahi na mo na high blood di pwede gid ni para sa akin. Yan kita niyo na. Wow, kita ko ni gay na do may tayo pagalutaw dito. What? Kita ko pagid nga mayara pagid nga basura. What? Gusto ko lang dito para lang ipakita kanina ano magkaon sini. Ayan bawa. Nasa sini bawa. Namit man to. Namit gid. Mayara ko sang sausawan. Galing ya. Wara sausawan ko nan. Bawa. Di sa Thailand na ginadugmok ka lang nila sili ako no buo para sili ko. Na kita niyo da. Da. Bawa ka namin gid ka sili ho. Nan. Sili nga may aras ang ano, sauce nga tawag sila nga sauce nga ng mga ladies choice sauce ladies choice bala na basta mo na hindi na ako papapulma ha. Medyo makahang-kahang kay may sili ni gay na nabutangan ko gamay lang gido araw pero buo pa na di karon ayo gali ino hindi gali kay hindi ang iban di matagalog di man tay ha sa eto kakainin ko to syempre syempre kaunon taron ha baw yum gid di lang wala talasang lamisa diri lang tas gawasan na pasamantala. Ito muna tayo sa labas pasamantala. Ari na sus. Ari na ha. Baw, dinta na tong kamera. Sinido, dinta na makita. Ara na. Yan. Ari. Baw, kanami dito. Yan, isaw-saw ko dun. Baw. Namit gid man. Dumduman ko tayo. Dumdutaway na. Namit gid. Bawang lasa so mapait nga daw hindi mo maintindihan pero bahalo yan ano yan yummy gid duwa na to nakaon ko na dugangan ta. Pisko pa ini ha. Pisko pa mga dahon niya. Pisko pa. Yan, pisko. Tulo-tulo pa ya tubig. Dah. Wow. Huwag niya naluto. Hilaw pa siya. Isa pa. Wow, parat man. Parat yung mga hindi mo maintindihan. Lasa na pa eh. Okay lang.
Amit yun. Harap. Pila na to nakaon ta? Pila na yung kinain natin? Parang di ko na matulog. Pait. Kainin natin. Wow. Madamo-damo pag gadya ha. Ano gadya kaon? Namit. Bawa ka namin. Sunod tari sili ho. Sili. Tayo na sili. Noon ta ja? Kaya ja? Ha? Salah ni kabilog. Kaya ko ni. Kaya no, di pait. Di pait, di kahanggali. Di pa. Wow, damo gid. Manamit. Oh, namit gid. Ako makangan eh. Di nga. Ay, hala ka, doon na punsa na. No, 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 no. Hindi ko kaya to nun, kay perfect. Makakahanggali. Bay, puga. Napusa sa baba. Makaya. May lang may Diyos ko. Grabe. Mula ni dre lang gito taman do hindi gid makaya ni ka kahang siling-sili nga jaman. Dito taman do hindi gid makaya ni ka kahang siling-sili nga jaman. Sa aton nga last vlog sinisubong sino gusto mo pa shout out sa video ka. Hara na gid. Comment lang kamo bilo ang gusto mong pa shout out sa hindi gusto mong pa shout out hindi lang kamo mag-comment no. Ano ha? So don't forget to subscribe, like, share, and wag na kayong mag-comment kung ibabash nyo lang naman ako. Bye!